Coke daw. Happy New Year na, sige na. Saan ako? Ha? Saya? Coke na? Sa kalitro. Masaya. Ang pasiyan eh. Daig na. Sige na. Dyan. Dyan. Let's go! Okay. Kaatoy. So, nag-party na sila doon na ano. Nayaw na sila doon na. Huwag kayong liligbat to. May motor. Dito mo ba? Hey! Happy New Year! Happy New Year! Oh, mga silingan! Happy New Year! Jambul. Jambul loh. Jambul. Banggaan dyan sura. Sura. Ilog dyan. Dyan. Dyan loh. Pamunit-nak! Ibutang sa pursa, dali. Butang sa pursa, dari pa o. Dari. Lagay na punit mo na. Ako taga spot,
Oh, dali, butang. Aray. Dali, butang. Alam kayo, napa. Napa. Gitu. Pinagpiso naman na tanan. Oh, sige oh. Dali, tagak wifi. Oh, grabe si Ding. Alas din. Puso mo na. Ilo kwarta. Ay, nanapod. Butlot pa jud. Naraw mo dali. Punit. Oh, anak ko. Dali, punit. Dali pa. Kay tita man nahulog. Ibuto sa bulsa ba? Dayon. Ibuto sa bulsa para makapunit pa ka. Uy, napa. Oh, dali anak ko. Oh, anak. Dagan daw. Ikaw na. Dagan na, oy. Dagan na pulitin dyan, oy. Gabi niya pa mo nito, napatawa ko. Tay. Una pa yung sinang ko. Naghanap pa ka dyan siya, oy. Nagakwarta siya dyan, mulot ka dyan, oy. Arao. Daraw. Yawas! Inyo na oy. Wala kitas mama. Dari baby. Hoy, mga tulong. Taka. Api dyan punit oy. Ay, Na. Araw. ay kwarta dyan oy. Hoy, mga tulong, boy. Ay, nalasin na. Hoy, mga tulong. Yan yung motor, be. Kaya ka na motor. So, course anak. Happy New Year. Tapos pa kayo gagawin pa natin. Wandi na ni ba? Ha? Dali aling sana dik. Ikaw, bilang pagtawas mo. Ay, ako, wala ka may bakitan. Eh, dahil ko kayo sa iwan. Huwag. Katawa ko kang Ano po? Sound check. Oy, Lupin. Lupin man. Sound check. Kaya. Ano yung lupa dre ha? Oy, bata. Bantay dyan! Happy New Year dyan, Happy New Year. Ay, nakana oy, New Year. Suko mo rin, Bajan oy. Gilupan mo tayo ng Bajan, gilupan.